Karong mga panahon na mga igsuon, daghan na kaayo mga Kristohanon nga namiya na gyud sa tigom sa mga pag-ampo. Kumbaga, dili na sila kana bitong ganahan mo apil sa mga prayer gathering. So niining mao nga sambingay sigutan nato kung unsa ka importante ang pag-apil sa mga pag-ampo. Kay kung daghan mo mag-ampo mga igsuon, dali kayo ang tubag sa Ginoo. Kung jutay ra mangutang mo ampo, so madugay ang tubag sa Ginoo. Munang need gyud ta og prayer gathering kanang daghan tang maginampuay. Kabalo kay igsoon, kana ding tawo nga imong iampo, bisan wala to kabalo tong tawanan gigiampo nimo, mamuhat gihapon ang Ginoo ngadto sa bang tawo. Munang nining mo sambingay hopefully nga matapos nimo ning atong sambingay karon. Nindot kayo ng unod aning maong istorya karon. Now para masabtan nimo inani kining maong senaryo sa atuang istorya karon. Adunay usa ka doktor, usa ka Christian nga doktor din sa usa ka ospital igsuon. Aduna siya gistudihan niya nga giipon niya ning mga pareho og sakit sa usa ka dako nga room. Unya kining mao nga doktor kay Kristohanon lang lagi siya. Dito sa kauban niyang mga simbahan, iyang gisabot ang kauban ng mga simbahan nga kadtong mga naa dito sa gistadihan niya nga room nga mga puros pareho og mga sakit, mga balatian, iya kining gipaampuan. So gistadihan niya mga igsuon, inani ang iyang study. Tungod kay 300 ka buok ang mga pasyente sa mao nga room, dako kayo nga room, nya pareho silang mga sakit. So ang 100 ka buok mao kini gipanglista niya ang mga pangalan, pero wala niya pabala igsuon kadtong mga pasyente nga aduna day siya 100 ka buok nga gilista nga mao'y paampuan sa iyang mga kauban dito simbahan. Tapos katong 200 wala to naapil sa lista kay study lagi. So wala giapil og ampo tong 200. In short, ang 100 mao'y giampo didto sa ilang prayer gathering. Kada usa didto kapangalan sa 200 ka mga pasyente ginamention dito, ginaapil dito sa ilang mga prayer gathering. Ug kada adlaw ginamention ang mga pangalan niadtong 100 ka buok nga mga pasyente. Kabalo ka kung sa resulta igsuon. Sa resulta nga nakalap sa maong doktor sa iyang study, kadtong 200 ka buok nga wala giampo, mautoy mga pasyente nga pareho to giipon man to sila sa usa ka room, ang 300. Ang 200 nga wala gipaapil sa pagampo, mao'y kasagaran nga naabot didto sa ICU ug ang uban nga matay, no, wala kalahutay sa ilang sakit, nangamatay sila, no, na ICU ang uban ug ang uban dugay nakagawas man to sa ospital pero dugay nga nakagawas. Pero samantalang katong 100 ka mga pasyente nga ang ilang pangalan ginaapil dito ampo sa prayer gathering sa simbahan niadtong maong usa ka doktor, mao toy mga pasyente nga wala sila maabot sa ICU. Ug mao toy mga pasyente nga wala gyud nakalas ng kinabuhi, wa gyud namatay nga kinabuhi. Ug mao toy mga pasyente nga dali kayo ang ilang kaayuhan, dali kayo naka-recover sila ug dali pud silang nakagawas. Ug naka-conclude ang maong doktor sa iyang study nga dako giday kahimuan ang mga pag-ampo sa kauban nga Kristohanon. Kay bisan gani ang mga pasyente wala pabal-an niya nga gipaampuan dahil niya tong 100 kay tungod kay study lagi to niya. So iyang naobserbaran nga katong 100 nga gidalas mga pag-ampo, mao toy mga pasyente nga dali ang nakagawas ug walay nakalas ng kinabuhi ug naka-recover dayon sa ilang mga sakit. So dinhi lang ta kutob sa mga istorya mga igsuon. Ang realidad bitaw mao ni ang realidad sa kinabuhi. Nga ang tao day nga atong iampo, bisan og wala to kabalo tong tawhana nga ato tong gidalas pag-ampo. Ang Dios mamuhat sa maong tao, no? Mamuhat siya sa maong tao, unya ang atong giampo dinhi dunggon sa Ginoo ug ipaabot niya adtong tao nga atong giampo. Muna nga importante gyud kay maigsuon nga moapil tas tigom sa mga pag-ampo. Kay nganuman kanang mga tigom sa mga pag-ampo dako kayo na og kahimuan sa tubangan sa Ginoo. Matud pa sa 1 Timothy chapter 2 verse 1, mga pahimangno kini bahin sa pagsimba. Verse 1, 2 verse 1. Busa unas tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tawo
pangayuwa gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan ug pasalamati siya. Tanawa na mga igsoon. So, dunay instruction diri nga iampo nato ang tanang tao. So daghan kayo mga Kristohanon karon nganong dili sila moapil sa tigom sa mga pagampo tungod kay matud pa nila wala na mi igalampo sa amuang kinabuhi. So unsay wala igalampo sa atong kinabuhi? Nga kung wala kay igalampo sa imuha, do na may instruction sa Ginoo nga iampo ang ubang tao, di ba? So kita nga mga Kristohanon, kita ang gamiton sa Dios nga kita ang muampo sa mga tao nga wala pa nakadawat ni Kristo, sa mga tao nga wala pa pang Ginoo, kita ang muampo nila, di ba? So mo nang kinahanglan tang moapil sa tigom sa mga pag-ampo aron nga madala natog ampo ang atong mga pamilya, di ba? Sigurado ko nga dili tanan sa imong pamilya nangalangan sa Ginoo. Pero kabalo ka kung moapil ka sa tigom sa mga pag-ampo. Ang imong giampo nga pamilya luwason to sa Ginoo, ang imong giampo nga pamilya proteksyonan to sa Ginoo. Kung naa kay pamilya nga na disgrasya pa, naaba sa ospital, matud pa nila simba ko. Pero di man ginato matag na ang ato ang panahon, di ba? Wala ta makabalo sa ato ang kinabuhi sa ato mga pamilya. Munang need gyud ta kung ikaw karon usa ka Kristohanon sa imong pamilya, need gyud ka nga moapil sa tigom sa mga pag-ampo sa inyong simbahan. Kung naamoy tigom ug mga pag-ampo sa inyong simbahan, dapat muadto gyud ka sa mga prayer gathering ano man, magpa-request ka didto, no? Patabang ka og ampo didto. Kung naa kay kinahanglan nga pangayuon sa Ginoo, kung imo nang i-appeal dito sa mga pagampo, pa-request, then dali kayo ang tubag sa Ginoo. And hinumduming ha, ang prayer mamuhat ni sa tao nga imong giampo. No? Ang Dios, ang gahom sa Ginoo, magapamuhat sa tao nga imong giampo. And that's why importante kayo mga igsoon na dili nato ibaliwala ang pagampo sa atuang kaubanan, sa atuang pamilya, sa atuang usibisan kinsa ng mga tao imong makaila. Yun gani sa diri iampo ang tanang tao, pangayoa gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan. Sus, daghan kay tang ilampo igsuon. Especially sa atong panahon karon, grabe na kagulyang, kagubot karon. No igalampo kayo ang atuang mga kaigsuonan. Do na tay mga pamilya nga nas gawas naso dinumdumi ha. Kusog na kayo, grabe na kayo ang tensyon sa gira karon sa Iran o sa USA. Di ba? Ug wa pa ta kabalo kung unsa pay daghang mga panghitabo sa kalibutan. Nya hinumdumi natay mga pamilya nga nagtrabaho dito sa laing nasod. No, nya moingon ta diri nga wala tay mga igalampo. No, dapat mapamalandungan nato nga need gyud ta. Urgent gini siya nga need gyud ta nga mapil sa tigom sa pag-ampo. Sugo ni sa Ginoo. In sa diri iampo niyo ang tanang tao, ang panginahanglan sa tanang tao. So daghan kayo nang hinahanglan sa comfort, sa daghan kayo rong nahitabo, daghan kayo namatyan, di ba? Nang inahanglan nag-comfort ang pamilyang nabilin. That's why kita ang mo request ani dito sa church, dito nato ni request tabangan natug ampo ang mga nahitabo sa atong pamilya, sa atong palibot, sa atong silingan, sa atong barangay, sa atong lungsod, sa atong probinsya, sa atong nasod. Sus daghan kay tagilampo. Igilampo kay atong nasod, di ba? Igalampo kay atong nasod tungod kay daghan kayo back to back ang mga panghitabo, mga bad news. Daghan kayo sa mga post sa Facebook, nagkaraiyar ang mga panghitabo, mga makalisa nga mga disgrasya, mga patay, mga rape, mga hikog, di ba? Sa munang need gyud ta nga moapil sa tigom sa pag-ampo. Kay nga naman kung Kristohanon ka, unya dili ka tig-apil sa tigom sa pag-ampo, so usa kas nagrebilde, usa kas nagsupak sa sugo sa Ginoo nga dapat moapil tas tigom sa pag-ampo. Yun sa diri pangayua atong iampo ang mga tao, ang mga panginahanglan sa mga tao, di ba? So hopefully nga do na kay nakutlo nining mao nga sambingay karon o ma-share nimo ning mga video. Ayaw kalimot kung bago pa kaning channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan nato mga istorya. Actually daghan na kay ta mga istorya igsuon. So kung naa kay time, bisitaha lang ato ang mga video diya pasunod, ikaw lang bahala. Pili lang ka sa mga istorya nato diya. Daghan kay ta mga sambingay si Kristohanon nga daghan po kay moral lesson nga makutlo nimo. Salamat o God bless.